Hi mga igsoon, maayong buntag. So, karon nga video di ay kay magmukbang ko og chicharon di Carcar. Sa Carcar ni siya nga chicharon niya. Sa dili pa ko nikaw nasa siya suka nga ang butangan ako king chili nga suka og sa dili pa ko mukaon ng chicharon. Ako sa ning kanon ang chocorol. Murag karon pa mo kabantay no nga chocolate niya hanga ko ang chicharon. Sagdai lang ko ninyo maigsoon. So let's get ready to rumble. Ako na siyang sugdan. Sa dili pa nato sugdan og kaon maigsoon, mag-alcohol sa ta. Para iwas germs. Alcohol. Okay. Let's get started. Kani sa ato nahon. Dami siya. Gisa tong wala pa kabaw. Ganahan jud og chocolate. Paborito jud din ako chocolate. Sugdanan ako kani. Chicharon di Carcar. Sa Carcar nga siya nga chicharon mga son. Crunchy kayo. Ito pang suka. May siya. Hang. Hindi na nagsugod ang hang. Hang siya da. Hangan man ko ay. Hang butangan pa siya kuan king chili niya. Ang chicharon pod kay aduna na siya hang na siya, spicy na siya ba. Hang siya no hang jud. Pasensya sa among background kay panahuman among balay. Mong inaana na siyang purma. Murag magdaghan gyud atong inom tubig anisa. Hang on.
Crunchy kayo. Sa karugayan sa kuan sa suka, bisag hang lami siya. Ang sipon. Chicharon din na siya sa Carcar mga igsoon. Kung makaanhin magsubo, lami jud ang chicharon sa Carcar. Makawaw jud mo. 3-pack. Sa ultra pack. Tulo di kaputos akong kuanan ni day gikaon karon. Okay ra na balaghang. Shout out day ko ni Jubilin Abalo nga nagsunod jud siya sa akong mga videos, comment siya sa akong mga videos og siya po yung nag-recommend na ko ani nga mag mukbang ko. Shout out nimo Jubilin Abalo. Kamay na lang. So, ang tubig, ano yung so, 15 ka baso. Inom sa tagtubig. Kay over na. Maglami siya. Saghang. Okay kayo. Worth it kayo. So, mana ang atong pagkaon sa chicharon. Ato na sa ding tiwason ang chocorol. Buwan na kayo nga bilo, meron ako ng lipstick.
So nag-andam na akong duha ka baso nga tubig. Kaya grabe, ang UTI na to ani. Ne. Ako na balik. Tayo. Mura mag-kain. Ako dahil kay igsuon di ay kay nagpatukar di sila. So, madungog dyan ninyo ang saba. Salamat mga igsuon sa pagtanaw sa akong first mukbang nga chicharon. Ako rin siyang isoyan kay ginahan ko mag video sa saan siya pagmukbang maya. Mutlang ka sakto ba kani akong pagmukbang. So salamat sa pagtanaw mga igsoon. Salamat po sa panonood ng aking mga videos. Please like, share, comment, like. Please like, share, comments, and subscribe mga igsoon sa aking YouTube channel. Salamat po. Bye-bye!